RMN Listen Win Anodan Basket Edition Dagko na kay tagsingot mga kasama, mangita lang gyud ta og suking tigpaminaw samtang nagbaktas na dinhi karon mga kasama sa Bunawan ning Dakbayan sa Davao. Nagpadayon sabta sa pagpangita sa ato ang winner kaha ning ato ang RMN Listen Win Panudan Basket Edition karon mga kasama. Kusog ka ang DXDC nga naglanog-lanog gid sa imong panimalay. Ganong DXDC man imong gipaminaw. Ganahan mo kay kumam uy sa mga drama. Drama, balita. Punta na lami. Unsa ang programa ang gi-anchor usa sa ato mga radyoman nga si Radyoman Maisel Miral Galve ma'am. Serbisyong straight to the point. Tama ka ang tabag ni ma'am nga serbisyong straight to the point ang programa ni Radyoman Maisel Miral Galve sa DXDC 61 RMN Davao is correct. Tama kayo ma'am. Dawata ang ato ang basket nga panudan. Hatod na ma'am syempre sa RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Usaw-usaw na tabi ang unod sa ato ang basket. Nay itlog ma. Itlog! Oh, nay bulad. Bulad, Kanang hotdog. hotdog ug mantika. Mantika. Kompleto kayo ma'am. Kompleto. Unsa ilahon nimo luto dira ma'am? Kining bulad yun ma'am. Okay. Syempre, tubilan dyan to gadaghang tubig na ma'am. Daghang kayong salamat nimo ma'am, kanser. Tagaan ko og kanang grasya kawa jud ko nagdahom nga ni amo ma'am. Yay! Basta maminaw lang sa DXDC ma'am no? Lagi kay dawatong grasya mga kasama. Congratulations! Kaya ba natin si Radyoman Joel Veray. Kini si Radyoman Aimee Girita Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition